Mayong sugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Biyernes karon Setyembre 25 tuig 2015. Kini si Jason Doval o kini ang Sun.Star Pilipinas. Gatusan ka mga Muslim nga nagpilgrimahe dito sa Mecca, Saudi Arabia alang sa tinuig nga pagsaulog sa Idil Adha ang namatay sa usa ka stampede. Ang Philippine Consulate sa Jeddah, Saudi Arabia nga niingon nga sa kapin 700 nga namatay wala pay Pilipino nga naapil. Matud pa ni Consul General Imelda Panulong nga nakig-coordinar na sila karon sa mga opisyales sa National Commission on Muslim Filipinos nga mipasalig sa seguridad sa kapin 8,000 ka mga Pilipino nga mibiyahe sa Mecca alang sa Hajj pilgrimage. Usa ka stampede ang nahitabo sa dihang duha ka grupo sa mga nagpilgrimahe ang sugat sa Mina alang sa usa ka ritual. Ang Hajj mao ang pinakadako nga tinuig nga panagpundok sa mga Muslim didto sa Saudi Arabia. Daghan na usab nga mga stampede, sunog ug riot ang nahitabo atol sa pagsaulog sa Hajj nga mikalas og gatusan ka mga kinabuhi. Gimando na sa hari sa Saudi Arabia ang investigasyon mahitungod sa aksidente. Positibo ang militar nga mga kidnapper sa tulo ka mga langyaw ug usa ka Pinay sa nga gikidnap sa Samal Island ana pa karon sa Eastern Mindanao ug wala pa kini makagawa sa military cordon nga gihimo. Si Kapitan Albert Caber, spokesman sa Eastern Mindanao Command, nagkanayon nga adunay mga sightings nga ang mga suspetsado ug mga biktima nasigpatan sa area sa Eastern Mindanao. Si Caber pasabot nga wala sila laing impormasyon nga mahatag sa publiko sa pagkakaron aron dili makompromiso ang padayong operasyon sa pagluwas sa mga biktima. Ang mga langyaw nga sila si Jartan Sekinstad, John Ridsell ug Robert Hall ug usa ka Filipina gidagit sa Holiday Ocean View Resort sa Samal Island ni adtong Lunes sa gabii. Mga 20 ka mga kalalakinan nga sakay sa duha ka pump boat ang misulod sa yacht yard sa Ocean View ug gidagit ang mga biktima. Gipahugta na sab karon ang seguridad sa tibuok Samal Island human sa insidente. Uwanon ang tibuok Visayas ug Mindanao tungod ni Tropical Storm Jenny matud sa pag-asa. Sigon sa ahensya nga gipakusog ni Jenny ang habagat nga maoy magdala og uwan sa Visayas ug Mindanao karong adlawa. Makasinati ang Visayas ug Mindanao ug madag-umon nga kalangitan inubanan sa hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan ug pagpangilat. Hinuon wala pay giisa nga public storm warning signal ang pag-asa ning pagbalita. Padayon sa paghinay ug pag-irog si Jenny nga nasigpatan sa sidlakang bahin sa Calayan Island sa Cagayan kagadinang alas 4 sa buntag. Dugang sa pag-asa nga posibleng dili na maglandfall si Jenny sa Pilipinas. Kung magpadayon ang gikusgo ni Jenny, posibleng mugawas si Jenny sa Philippine Area of Responsibility karong Lunes. Mipagawas na usab ang pag-asa og gale warning tungod sa dagkong mga balod nga makaapekto sa Eastern Seaboard sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Mga pinaugang marijuana ug shabu nasakmit sa kapolisan sa Pampanga ug sa Ninoy Aquino International Airport ni Simanaha. Dito sa Angeles City, Pampanga, dulaan sa tulo ka mga kilo nga pinaugang marijuana nga gisulod sa estatwa sa elepante ang nakaplagan o nasakmit sa Barangay Balibago ni adtong Miyerkules. Ang maong estatwa na-recover ni Balibago Barangay Kapitan Tony Mamak dito sa adbang sa usa ka gulayan sa Sitio Hadrian. Sigon ni Mamak nga iyang gipabuak ang estatwa tungod sa iyang timahuan nga baho niini o didto na mibungad kanila ang pinaugang marijuana nga giputos sa dyaryo. Mato di Mamak nga posibleng gibilin ang maong estatwa sa usa ka drug group nga naapektuhan sa ilang kampanya batok sa ilegal nga drugas. Samtang didto sa naiya usa ka uwang shabu nga gitaguan sud sa piano keyboard ang nasakmit sa Bureau of Customs kagahapon. Ang shabu nakitaan sa mga personahe samtang gipaubos ang piano sa X-ray scan sa outbound shipment. Ang mga scanning operatives may rekomendar dayon sa pag-issue og warrant of seizure and detention sa maong pakete aron i-turn over sa customs warehouse man. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud.
Had your dose of Sun.Star News? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, Bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay, ato ni bay, original ni bay, Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Kapamilya actor J.M. de Guzman giilisan sa umaabot nga MMFF entry nga Walang Forever. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Misteryo karon ang casting change nga nahitabo sa upcoming film nga Walang Forever. Ang maong salida o sa ka-entry alang sa Metro Manila Film Festival 2015 kinsa i-produce ni Georgie Alonzo ug pagabidahan unta nila ni Janeline Mercado o J.M. de Guzman. Mapan kagahapon lang gikumpirmar sa producer nga si Alonzo nga out na si J.M. sa salida ug pulihan siya sa aktor nga si Jericho Rosales. Laing mubida sa Walang Forever ang veteranang aktres nga si Lorna Tolentino ug idirect kini ni Dan Villegas kinsa nakatrabaho na ni Janeline sa romantic comedy ni aging tuig nga English Only Please. Ang script sa maong salida magikan ni Antoinette Hadaone kinsa luyo sa mga hits nga That Thing Called Tadhana ug kilig serye nga On the Wings of Love.
Kung anong gitangtang si JM, wala pa'y detalye apan angay atangan kung sakto ba nga si Echo ang gitupo kang Janeline o kung aduna ba'y chemistry ang duha. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod ni sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa bula kagabi sa 649 Super Lotto ug 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 645 Mega Lotto. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Dini natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sa ang among mga updates sa Twitter @Sun.Star Online o sa Facebook Sun.Star Pilipinas. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.